Ayoko na. Ayoko na. Walay kike. Asa naman ang kike? Mga amigo-amiga, welcome back sa akong YouTube channel, Althea Francheska, ang inyong amiga. Kung karon na ka na sa akong channel, palihog og subscribe. Now na. Nabugos lang. Ikalima pa lang ako nga video, unta malingaw mo. Kay buwis buhay ni siya. Basta malingaw mo ani. Nalingaw gani ko. Tata. Sugda na to. Let's get it on. So karon mga amigo-amiga, mag-prank ta sa Omegle. Oha, di ba? Sabay sa uso. Nakita na ako ni siya sa mga sikat na mga YouTubers. Sila Neil Padilla, About Raf, John Federiaga, Kyo Quijano, Chad Kennis, o daghan pa. Basta, malingaw taani, for sure. Yeah! Pero nakulbaan ako alit. Try na ko og prank ang mga afam. Naingani akong hitsura. Yeah! Ha? Pero na ay twist. Para malahi ta, diba? Purely, Bisaya lang akong gamiton. Tanaw na itong makakita ba kong kikiro. Pero amigo-amiga, for entertainment purposes lang ni siya. Kanang malingaw ta. Kung balak niyong sulod sa Omegle, make sure na prepared mo, taas inyong pasensya, and open-minded mo. Open-minded ka ba? Wow, business. Okay? So go na ta, kay murag hapit na maag na sa akong beauty. Diba ano ba yan ko? Tuke, tabang mga langit. Magkalablight na unta ko. Char. Mag-prank niya, makalablight. Hi, maayong gabi. Ayan, ipalungan ko. Chicha. Ipalungan ko sa pangit. Naitao? Naitao? Denied. Hi, maayong gabi. Sa'yo ang pangalan, kuya? Oh. I can see your boobs. Wa ko'y boobs, kuya. Can I see your boobs daw? Waman! Yan kayo sa mga keke dire. Oh my gosh.
Ay, may gabi Nagapangita ko kuya. Pwede ka? Ha? Kuya, asa imong face. Asa imong dagway. Dito ka makitan. Ay, baby boy. Kuya, bata. Ay! Kayo. Denied. Uy, si kuya. Oh my gosh. Ipalong des. Ipalungan ko pangit na kay kong dagway. Oh my gosh. Ayo, naitao. Nasaan na tao? Chan. Where is your face? Where is your face? Denied. The end. Right. Guwapo. Guwapo siguro to. Hi, may gabi. Guwapa kay ka. Guwapa kay ka, day. Hala. Guwapa kayo siya. Mas guwapa pa sa kuha ba yan? Yata na nga naghudiya. Babae ni siya. Guwapa siya yata na ya. Denied. Hindi out. Wala lagi out. Uy. Abi siguro niya gibinuangan ako siya. Tara oh. May gabi. Sa iyong pangalan? Pangalan. Ngalan. Ha daw ha. Gwapa mo. Mga gwapa mong duha. Ang mga tating. Mga tating. Nasaag diri ah. OMG. Ayo. May tao ba dyan? Ipalungan na sa comment. Ha? Ayoko na. Walay kike. Asa naman ang kike? Denied. Wala din siya. Ha? Ano iba na wala? Ihuman na ako mga amigo-amiga. Walay kikero. Failed akong prank. Ay, Bisaya man, so prank. Ako lang na prank. Dinilabet akong beauty. Tsaka daw. Lain sila no? Judger.
By the way, ako pa rin po ito. Lami siya dayan. Huwag po kayo magtaka. Ganun po talaga ang buhay. Paminsan-minsan, maganda ka, pero parating ganito. Asa musti siya, bes? Itanggal na lang na ko ang wig. Na-stress siya. Pati ako make-up, mabaga, itanggal na lang po na ako kay medyo dugay-dugay na siya nag-stay sa ko ang face, makadaot. Nasayang akong effort. Na-expect na naman ko. Na-stress na lang akong wig sinulat sa cake. Basi natingala mo, nalahi ako ang location ganina, nakigamit ako sa PC sa kumanghod kay nandaot ako ang laptop. Share ko lang. Butay? Char. Joke lang po. Paalala lang po again. Be cautious. Kaarte ba? Be cautious. Kung plano niyo musulod sa Omegle, alam niyo na. Okay? Kung naligaw mo sa inyong gitanaw nga bet ninyo o part 2, unta magitan akong kikiristay no. Just comment down. Kay pabagaon gyapon ako kung now nga mo check og afam para sa inyo ha. Ay, para day sa kuha. Erase. Para to sa kuha ha. Damay sibilyan. Wala pa nakasubscribe ha. Subscribe na. Palihog lang. Nga, pindutan lang po din ng belda sa kilid. I-like na lang po din ang video. Okay? Stay safe mo. Stay at home. Upat na akong kabulan walay gawas-gawas o balay. See you sa next video. Bye!